Human sa northeast monsoon kun hanging amihan niya bulan sa Marso ning tuiga, ni puli dayon ang dry season nga mao'y nasinati karon. Iniguman sa dry season, mupuli na sabdayon ang southwest monsoon kun habagat, pero sumala sa monitoring sa Pag-asa, 79% ang tsansa nga ma-develop ang El Nino kun hulaw duha hangtod 3 ka bulan gikan karon. Gilauman kining makaapekto sa sektor sa agrikultura ug patubig sa nasud. Posibleng mulungtad sumala pa kini hangtod sa tuig 2027. Nagpagawas na ang Pag-asa og El Nino alert niadtong Abril. Gipasabot sa Pag-asa nga ang El Nino phenomenon gibase gikan sa dagat Pasipiko sa Eastern ug Central Equatorial Pacific. Nagbase kini sa pagtaas sa temperatura sa dagat Pasipiko. So kung moabot ang temperature anomaly or pagtaas sa temperatura sa dagat from the normal o positive 0.5 degrees Celsius, mao na nay threshold value nga ma-reach ko nga naa nay El Nino, nagsugod ng El Nino. Ulahing nakatala ang Pag-asa o grabing epekto sa El Nino sa nasud nitong tunga-tunga sa tuig 2023 ug 2024. Mudagan og 2 hangtod 7 ka tuig ay makasinati na sabog hulaw. Magdepende kini kung unsa kadugayon ang masinating El Nino. Tungod sa pag-init sa dagat sa tunga-tunga o sidlakang bahin sa dagat Pasipiko, tuwa man ang taas ng temperatura. So diri sa Western Pacific Ocean, mas lower iyang temperature. Ang ato ang masinati diri sa Pilipinas, kadaghanang lugar sa nasod Pilipinas magkulang og ulan. Kanunay ang monitoring sa Pag-asa sa gilauman ng El Nino. Kanunay sab nga nagapagawas og advisory ang Pag-asa sa ilang social media account aron mapahibalo ang publiko ug mga hingtungdang ahensya sa gobyerno. Nakapahigayon na og pre-disaster risk assessment meeting ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 11 kauban ng Office of Civil Defense 11 ug mga PLGU aron mapangandaman ang posibleng epekto sa hulaw sa Davao Region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.